Ang akong unang pangutana kay ni supak man ka nga si Kristo mo'y nagtukod sa simbahang Katoliko. Romano Katoliko. Oo, tinukod ni Kristo. Kung sining mga society hiring sa encyclopedia nga nagsulti nga tinukod ni Kristo ang simbahang Katoliko. Kung sa may mayong buhaton, mas tuuhan ka nako og kire. Tuhoy ang Biblia dre. Ay lang palubig kusog. Sige. Once again, maayong gabi sa tanan atong makabagting, maayong gabi Brad Julito, ang atong ika-diskasyon karon sa SDA. So ang atong isgutan ron, atong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church, kining simbahan karon nga Roman Catholic Church, mao kini ang tinukod ni Kristo. Unya sa di pag kumunga to sunahan Brad, nadeteri battle para sa una no. So ang negative mo ay unang mo rebuttal o mo pod mga 5 minutes lang mo poy mo wahig rebuttal. So ingana lang na. Kay muragwa na to mas gote pero naadyo na. Okay. Ang pagpamatuod nako sa simbahang Katoliko nga mao tinukod ni Kristo atong gigamit magamit kitag mga ebidensya to prove our assertion. Mao na nga nagkinahanglan tag ebidensya unya nasayod naman ka Brad Julito nga atong ebidensya Biblia ug mga referensya. Kay mao mo gyud pinaka-normal kay ang mga references kung credible siya aw motuo sad ni anak. Okay. I affirm that the Roman Catholic Church is the true church founded by Christ. Oh, with these following reasons and evidences, Brad. Okay, una, si Kristo personal gyud nga nagtukod og simbahan. So meaning ang simbahan nga gitukod ni Kristo panahon gyud niya. So as written in the Gospel of Matthew 16:18, you are Kepa, and upon this Kepa I will build my church, and even the gates of hell shall not prevail against it. So kining maong simbahan nga personal nga gitukod ni Kristo katawhan no, gisugdan ang unang mga leader mga apostoles. Og kay ang ganghan sa kamatayon dili man di ay makabuntog niini. So this church means indefectible. What do you mean by indefectible? It must be existing throughout the centuries, throughout all the times, till the end of age, as Christ promised sa Matthew 28:20, I will be with you always till the end of time. So usa nga timailhan sa simbahan nga gitukod ni Kristo naagyo ni sa kasaysayan. So meaning it is present since the time of Christ until today. Unya being present all the times as Christ is universal all the times, nagpasabot nga mahibaw-an kini, makit-an kini sa mga records, sa mga nagtuon, sa mga historians, ug mga itawag nato record sa mga book of facts. Kay naagyo ni sama sa ubang mga pundok sa mga tao, kung dunay kasaysayan, i-record na kasaysayan sa mga historiador, no? Mga historians. So, kinahanglan ma-record na siya like any other group, like any other culture o sa mga butang. No? May tag-science gani, masulat maganigin sa inventor sa usa ka butang because that is part of the history. Mo na nga kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo katawhan naa man ni mubarog man ni hangtod sa katapusan sa kalibutan mahibaw-an gyud nis mga historian. Okay? And that the historians and the book of facts mukusulat sila mahitungod diini. Kay kining simbahan gitukod ni Kristo nag-usab gud is dagan sa panahon. Kabi gunig daghang mga tao, no? Mao nga ug arita sa mga historians mao ni ang present magsugod ta mismo sa atong historian dinhi sa Pilipinas, si Dr. Zaidi, Sonia Zaidi. Kini si Dr. Zaidi matud pa sa record, Master of Science, Doctor of Philosophy didto sa London School
of Economics and Political Science. So, dili gid pod mo basta-basta diin nga writer. Mao nga matud pa ni Dr. Saidi na atay record dinhi sa The Philippines, a Unique Nation, page 9. Ang atong historiador na nag-ingon, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Specifically, kay Christianity, broad man na siya, pero specific niya. Specifically, the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Okay? Kung mapamatud-an nga na makak ni si Dr. Saidi, kinahanglan ipamatuod sa atong igsuon nga si Brad Jolito, nga kini siya nasayop ang iyang pagsulti nga kining Roman Catholic religion founded by Jesus Christ. Unya usa sad ka international nga libro, kining Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. Unsa may giingon diri? The Catholic Church, from Greek Catholicos, meaning universal or general. This term is generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Spirit. Founded by Jesus Christ. So kining libro ha, matud pa nga kining mga Grolier Encyclopedia, Book of Facts kini. So nakabase sila sa ilang mga research kung unsay mga kamatuoran. So, ikatulo, di lang nakudaghanon kay taas nag-oras, bawra gihapon, kining Young Students Encyclopedia, Volume 17. Young Students Encyclopedia. Naghisgot kini sa Roman Catholic Church. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, that is Christianity. So, usaray Christianity sa una. There were no separate sects, walay lain, no or branches of Christianity as they are today. 44:50 May lamang karon. The word Catholic means universal, and for the first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Muitag first 1,000 years, nagpasabot nga nag-ihap gyud ta sa sinugdanan ni ining Anno Domini o Year of the Lord. So ang first 1,000 years, tanan membro sa Catholic Church. So di mabangbang ni nga mga kamatuoran ang problema sa modinay ni Brad Kuan kung iyang mapamatud-an nga kini sayop kay kini mga tawhana nagsulti man ni sigon sa ilang nakita sa kasaysayan. So last 3 minutes, no? Last 3 minutes pa? Last 3 minutes. Salamat. So, basi mga tanan si Brad Julito nga mabasa bas Biblia. So kining mga pangutana na mabasa bas Biblia usa na ka presumption nganuman. Buti pasabot ba murag duna sa presumption nga ang dili mabasa sa Biblia dili tinuod. So nahibaw tas kasaysayan nga kining Roman Catholic Church, this is the church that was founded by Jesus Christ according to the record nga atong gihibawan. So mao lang siguro to Brad nga akong ikakuan ditso na ta. Napay piya pila ka napay 2 minutes. So manghinaot ko mga igsoon nga masabtan ni nato, no? Nga ang organisasyon nga ginganlan karon og Roman Catholic Church wala ing sinugdanan padulong gyud balik ni Kristo ug sa mga apostoles. Okay, i-wave na lang nako ng uban kay aron madali ta. Okay. Mutan na 15 minutes. Brad Jolito. Okay. Unang pangutana, amigo, higala nga pare. Sa akong pagpaminaw, gipaminaw jud akong maayo karon ang imong presentasyon. Wala jud ko makadungog nga nagbase ka sa doktrinas Biblia, kundili imong gipabarog sa imong presentasyon sa sa Brad. Pangutana. Ayaw premise man ni kay naman ay 1 minutes ang pangutana. Hindi kay ni dili premise nag-premise sige, ko sige. nagbalay man ko sa akong pangutana. Premise ba?
Sige, Unsa padayon. man? Yes Padayon. ko. Mao ni nga sa akong pagpaminaw gayon, wa jud ka gabasis Biblia sa pulong sa Ginoo didto ka sa mga encyclopedia. Ngano day dili day kaya ninyong pamatud-an ang inyong relihiyon pinaagi sa pulong sa Ginoo sa Biblia? Yes or no? Ang akong tubag, Brad, wala di ka kadungog sa Mateo 16:18. Wala nimo madungog nga akong gibase, mao toy akong jumping board, no? Si Kristo klaro kaayo nagtukod og simbahan niko. Upon this rock I will build my church. Murag wala nimo mapamati, laing yung pangtana, Brad. Nakoy Mateo 16:8. O na akong gibahin o akong gitandi o kauban ang gitawag natog record pod sa history. Ako pangutana sunod, kung walay Biblia, kung wala jud ay gitawag og history or world history, side, young student, Glorier, di day mo kapabarog sa inyong tinuhuan, sa inyong pagtuo ngadto sa Ginoo, labi na sa pag-angkon nga tinuod nga relihiyon, di day mo kabarog. Barog mo o dili? Ang akong tubag, makabarog kayo, Brad. Pero ang danger kung Bible alone, daghang nanangkon. So mo na hitabo nga Iglesia ni Cristo, mukutlo pud sila, saksing Jehova, kay wala man historical record. Ang historical record maunay mo balanse nga ang Biblia wala angkon-angkona. Maunay akong tubag. Okay, magkapamatuod magha mo kung Biblia lang, pwede ba kuhaon na nato ng gitawag og encyclopedia nimo diha og diri na ta focus Biblia kay atong ikumpara kung asay lig-on og baruganan sa pagpabarog sa tinuod nga relihiyon, Biblia and Bible lamang kay makabarog man ka unya kami pod makabarog di sa ako nga gipresentar kaniadto sa Seventh Adventist Church nakabarog ko pinagi sa mga teksto nga gisunod sa Seventh Adventist. Kamo karon kaya ba ka nimo nga kuhaon nato ng encyclopedia dia? Ang akong tubag, Brad, dili doktrinas Katoliko nga Bible alone. It is a creation of Protestant. So, ang Biblia nagpamatuod og usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya, ang mahadlok sa history nagpasabot na hadlok kas kamatuoran. Nganong tangtangon man natog history kay mao man nimo balanse nga way makaangkon nga lain. Kay tan-awa og Biblia ra imong tan-awon o mabasa tanan diha. Mao nay nakaproblema kay gusto ka Bible alone di ka kakitas ka matuoran kay daghan man pud mo angkon. So usa pa ang Biblia mismo mangita gyud tag kasaysayan gani nganong niabot ang Biblia sa Pilipinas. Lain Sa pagtana, nag-ingon magug ka nga makabarog ang inyong baruganan tinuhuan kung Biblia lamang. Mo nang ninghangi ko nga pwede ba kuhaon. Ang ako pangutana karon iklaro lang nato nga dili jud makabarog kung walay encyclopedia, walay itawag nimo kanang young student o Glorier o kanang side. Makabarog o dili? Akong tubag, Brad, makabarog god pero dili na among doktrina. Ang problema ani kay nganong tangtangon man nimo ang kasaysayan nga dili bakakon. No. Ni amay historian nga nag-ingon gawas og imo nang mapamatud-an nga bakakon na sila tangtangon na nato. So usa ka ignorance nga tangtangon nato ang history o mga libro nga sa atong pag-eskwela di man gyud kamo graduate og wa ning mga libro ha. So mao na, Brad, ang Biblia naghisgot og usa ka simbahan nga dili mabungkag gikan bisan hanggang sa kamatayon dili makabungkag niini. Wala may silaing simbahan nga gikan panahon ni Kristo hangtod karon nagbarog. Mao gyud ang Katoliko. Kay og dili Katoliko makangalan kag laing simbahan. Ano akong tubag? Okay, sunod pangutana. Andam na. Kanang mo kuan, Brad, kanang mo deny sa akong presentation. Sa akong libro, mao man ni sakto. Di, sunod pangutana. Dili man ko nimo butan sa akong pangutana kay nagpabarog taron about the word of God. Mo na nga akong pangutana karon ingon magug kag makabarog inyong simbahan pinagig Biblia unya di jud ka mosugot kwaong history. Di lang taga pugson diha basta kay akong naklaro nga og in terms Brad, murag ay sa pangomentaryo.
ang imo Di, ron, English man eh. tesa, ang ako nipabarog ko og Bible and history. Ang imo gusto nimong tangtangon ang history. Ayaw, ay sakay, ayaw bahina, ayaw putla. Ang ako ba bungkaga ang akong gipabarog di kay nagbuhok naglain kay debater man ka. Mao man akong nahibaw nimo. Sa ikuan Sige, Brad, sige. focus sa akong gipamahayag. Sige, sunod pangutana. Tinuod ba ning giingon ni Saidi nga gipangpatay sa Romano Katoliko ang dili mo tuo sa ilang doktrina o giabusara nila ang way mga grado nga mga tao tungod sa ilahang pagka ilang mga pari graduhan tinuod Bisag tinuod o dili Brad, way labot sa tema na. Way labot sa o tema. dili Way nag labot man sa ka sa tema. libro ni Saidi. History man eh. Ang ako lang Lagi. klarohon na tinuod ba ning gipangpatay ninyo Outside ang sa mga dili mo topic na. tuo sa ilang doktrina. Outside sa Di man kalabot topic. ni siya. Kalabot ni siya kay gamit makang Saidi. Di. Buot pasabot akong klarohon nganong ning patay ang nag-angkon nga truth church kung tinuod ni ing nagtinuod pero bakak ni ing napugbaka kay para madinay ni siya Unsa- nga namatay ning patay ang truth church. ang atong kuan ni Brad isgutan unsa may labot na sa tema nga ang Simbahang Katoliko tinukod ni Kristo nga mao man ay gisulti ni Saidi. Dili stop oras kay nag-discuss man tani. Ang laing topic man na. No? Laing topic na. Ake. Isubay sa tema. Isubay sa tema. Ang Dire, imo dire. nagisgot ka outside sa akong gipresent. So, masayang ang imong oras. Ni-presento ko kag libro. Pero Dili karon wa kay man na. truth church man. Ay tayo sa Brad. Sumala ni Saidi. Tay sa Kana Brad. mangutana ko. Di Sumala agi mo ni Saidi. atakiha ang akong gipamahayag di kay Kinabitaw na ko nganong at formally man ni akong pahanay nimo. Sumala sa imong gipresentar nga true church founded by Jesus Christ matod ni Saidi dili matod ni Kristo. Ang akong pangutana matod ni Saidi ang Roman Catholic Church nga imong giangkon true church sumala sa pahayag ni Saidi ning patay og mga dili mutuo silang doktrina. Ang akong pangutana tinuod ba ning giingon ni Saidi nga ni patay ang true church? Ang akong pangutana diha tinuod ba? kini Brad wa man gyud labot sa tema. Ano? Agree. Nagtuo man gyud ko nga kamao ka sa argumentation. It's outside the topic. No. Outside man ang topic. Dili na outside dre kay related na siya sa history nga imong gibasa o ni atong latawon nganong mopatay ang true church. I Nganong na- assume Ag ako ba? Nganong na ano makaanang tema ha? Kung- we presume For example ba? Tay sa Brad. we presume nga tinuod ang inyong church. Sumala ni Saidi dili sumala ni Kristo o niya akong giklaro nganong ni patay. Tinuod ba ning giingon pong Saidi? Pero- Nganong ni patay? Ang ako granting nga ni patay ang pangutana is it a denial of the true church? Kay kana i-prove pa man nagtinuod bang ni patay og dili. May kay ditubag na ka. Pero Nga, granted atay sa Brad, nitipas ka sa tema. wala na tipas kay klaro nato nganong mamamatay tao ang giangkon ni True Church. Di Brad. Kung nitigba si Pedro sa dunggan sa katong ni dakop sa atong Ginoo, mawada iyang pagka true church nga nitigbas ug naliog pa to patay to eh. Ayo, wrong yun na Brad. Wa nga ka. Di ang akong pangutan tinuod ba ni nga ang True Di- Church di Ato patay nang ug dili Hisgutan na nato. Sunod nga tema na. Sunod nga tema. Sunod nga tema na di man na mo tema nato. Yes, sige. Sige, ato takang pagbigyan diha. Dili taka Di ayaw pag-comment naun sa kaboy. sunod Sayang ang pangutan. atong oras. Oh. Ditso ay ingana day ka makig dialogue Brad kanang ayaw Dili. comment. Ayaw Ditso. pagpapindot team dire Ay- kay di man ayaw nimo sa- tugon. Dili oy naun sa kaba. Pangutana atakiha nga wrong gyud ang Katoliko dili na tinukod ni Kristo. Wrong lagi kay ni patay. Na makapresent ka ba nga na ay founder nga dili pos Kristo ingana unta ug ba ayo na pangutana dayon. Mag-affirmative. Pangutana. Kadud lang. Wa para ba jud Dala gigo. Ani sunod pangutana. Tarong nga pagtubag dire. Ani ko ay pangutana. ayaw pagbuot sa tubag. Sa gamba. Sige, sige. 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 Ayaw pagbuot sa tubag. Ayaw pag-comment. Wala jud. Ako pangutana.
Kanang history kay magsalib man ng history nga gitukod mong Kristo, kanang history sa world history. Kami nito o may biblical history, pero kamo diha sa world history nga sinulat ni Saidi. Akong pangutana, complete details ba ang encyclopedia, ang history about sa kasaysayan ni Kristo o diha sa Biblia nga wa nasulat sa Biblia, complete details ba? Dili man kinahanglan kompleto. Di man kinahanglan kompleto, Brad. Ang Hindi galing importante to- nga kining ay sa po. Kana bang ayaw lang kalma lang diha. Kay Kay Kalmar man. ang ako nga makumpleto siya og dili kumpleto, wala maka sinayop sa ilang gipresent. Okay, sunod pangutana. Sa pangutana dayon ayaw ka blanco. Paspas. Kay Sunod pangutana. Ang pangutana ani karon dili day complete details ang history kay di man imo matubag. Kompleto o dili? ang imong pangutana naghisgot na hinuntag naghisgot na kakumpleto ba og dili wa jud ka makadinay sa akong gipamahayag. Pangutana. O di mo ka matubag. Ang ako karon diha man gud ka nagbase sa history, di ka nagbase sa Biblia sa presentation sa pagpaligon sa doktrina. Ang ako karon history Ayaw, ta. Tesa, imo man ang hukom. Nigamit bitaw kog Mateo 16:18. Unsa pa may imong pangitaon diha nga si Kristo nagtukod og simbahan. Unya, Inamigo din tesa Brad. history. Ay sa Inamigo. ayaw sa kuan kay motubag man ko. Wa Akong pa mo gigamit, akong inilibatal mo ka. akong Wa gigamit. ko nang utana. Dire wa ko nang utana, ning libatal ra ka sa akong Oh, gitubag o tesa. gipamanayag. Kay wa ka nang utana niribat ka ni supak na ka sa imong balaod nga ikaw tig pangutana. Pangutana Brad, pangutana. Ayaw ribat. Ribat Yara ba? na may noon eh. Ang akong premise ay lagi pagpapiling victim. Ang akong premise imong gilibatan largo. Nara. Sunod, akong pangutana. Sumala sa inyong libro sa Ten Commandments, early Christian, ang True Church, First Christianity, nagtigom sa adlaw igpapahulay Sabado. Sumala sa Ten Commandments diri nga libro. Ingon diri early Christian observe Sabbath on Saturday. Unsay ang pangutana? Ang early Christian nag-observe og Sabbath on Saturday. Ako pangutana, kamong nag-angkon karon nga sumusunod sa mga apostoles, nag-observe sa Sabbath on Saturday? Yes or no? Kanang imong hisgot og Sabat Brad, wa gyud na matunong sa tema. Wa man na mo sulti diri nga ang Katoliko dili tinuod. Wala man na. Laing pangutana. Ganang mo pa matuod naman ka sa about Saturday. Dili man na mo'y tema. Oh. Tema na siya, kay related man na siya sa kinaiya sa True Church. Wa ko maghisgot og kinaiya sa True Church. Ang ako is the church, the organization itself. Uy, naunsa ka ba? Wa ka maminaw sa akong presentation, Brad, no? Mo na nga, Tesa, ang ako tema, paminaw sa dre. Nanukad manggod ta sa early Christian. Unya ang batasan, ang observation, ang Sabat sa early Christian, Sabado. Unya karon mag-angkon-angkon mo na siya nga nangutana ko related na siya sa church nga gitukod ni Kristo. Nganong likayan man animo? okay. Granting, bisag wa na sa tema. Wala may apostoles nagwali og Saturday Sabbath. Walay nagwali nga. Sayop Apostoles. ninyong libro. Walay nagwali. Di sayop ninyong libro nagingon nga nag-observe sila Sabat on Saturday. Brad, natural kay sa transition period na. Ay, tasa kay ni hinay ni atong signal. Ayaw tayo pa sa tema, Brad. Ibalik. Kaya naghisgot na Ayaw hintag sa balista ani. Ako, dili na, mo'y tema na to. Wa gyud ko maghisgot og doktrina. Ayaw lipat ang imong mga listener. Tema na kay kabahin na sa pag-ila sa church. Wa ko mo hisgot og kinaiya sa simbahan. Di Sunod atong kinaiya, apil na siya kay ngano, apil man na siya kay ngano, unsa nimo pagpaila sa true church kung walay kinaiya ang true church nimo? wala ko mo pamatuod sa kinaiya. The organization itself. Kay musubay ka ang imong pangutan na igo sa akong gipapamahayag.
Wala man ko maghisgot ana. Gusto gyud kang motipas di nimo makaya ang pagbungkag sa akong ebidensya. Dili dati pas. Gibungkag bitaw nako na pinagi sa imuhang side di po ka Ay sa motubag. pangutana ayaw. Naunsa ka ba? Oy, Dili pangutana ang imong trabaho, Brad. dili nagkomentaryo magud po ka. Uy, Di tubag mo man balos to. Tubag tong ako. Mas makakomentaryo ko kay tubag man. So mo nang imo pangutana. Manas, Sige, sunod pangutana. wa na jud kay pangutana diha. Sunod pangutana. Kining libro nag-ingon dili. Constantine change the Sabbath day to Sunday, and Constantine built churches, and he proclaimed the Roman Catholic Church in the gitawag og in Rome. Sa man ni tinuod ning si Constantino may unang nag-founder anak niyong Domingo. Sumala sa inyong libro. Outside sa topic in town, Brad. Ang Domingo di na mo igisgutan nato. Iga ang tema. Akong gipamatud-an nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Kay kanang si Constantine, wa man nailabot diri sa atong gitima ron. Gawas og imong ipamatuod nga Labot man na kay si Constantino may nagtukod na inyong simbahan, doktrina. usa may simbahan og doktrina, usa lahi man ang simbahan og doktrina. Mao ni ang akong sa Brad. Atong mabasa diri sa Brad. Tinuod ba ning pangutana? Order palihog, Brad. Mura man nag-imo ka ng yung kanang naglalis-lalis rata ani. Di nangutana man dito. Di man ka motubag. Di nitubag ko. Nitubag ko nga ang imong drive sa imong pangutana dili igo sa tema. Igo na kay gipaigo gali nako nga akong gipangutana tinuod ba ning si Constantino nag-founded og Roman Catholic Church sa Jerusalem o sa Europa diha sa Roma o siya po'y nangulo sa Sunday. Tinuod ba ning Britannica nga akong gipangbasa dire? Ako tubagon nga ang gitukod niya ang mga simbahan, mga building, dili ng katawhan nga atong gipasabot sa atong gipamatud-an karon. So kinahanglan makakahibaw ta maka ay sa naman ni oy. Lagi. Ngano mang di man kunin mo ako ni tubag. Ayaw, kalma. Ayaw ka wala ka na kay panahon. Ang imo naghisgot na kag Constantino nga wa pa na ako hisguti. Hisguti na sa imong kanang naay destructive speech. Kaya wa man ko maghisgot to Constantine. Ang usa ka debater mungari ka sa akong tema. Wa man ko maghisgot pag Constantine. No. Dre. Ang akong tema. Dre. Akong pangutana manggod. Tinuod ba ning Constantino nigtubag na kag tinuod? Igo man na kay siya may nag-founded sa inyong churches. Karon ayaw i-deny nga wa ko sa pangutana? Pangutana o di premise na sa kung pangutana. Ay di man na premise. Ang premise gani. Nera, sunod pangutana. Ako joy mo komentaryo kay ako man nitubag ang alang mag-ikaw nang utana. ang imong tubag sa imong pangutana manggod nagkomentaryo kang nilikay ko sa tema o niya mo premise pug ko subay sa imong komentaryo padung sa pangutana. Sige. Ako kang tugutan. Mo ba? Sunod pangutana. Giangko naman nimo nga si Constantino nagtukod og simbahan. Ang kunon ba pod nimo nga nagtukod siya doktrina? Wala. Dili ko mo angkon ana. Dili na nimo babasa nga si Constantino nagtukod og doktrina. Okay. Ug makita na nimo, ipakita unsa ebidensya unsang libro ha. Ug akong mabasa nga si Constantino ang ako ipakita. Pakita. Lagi. Constantino nag-declare og Domingo nga doktrina. Lahi nang declare. Lahi declare nagtukod gali. Basa. Mo man sa koy unsang libro ha? Unsang page? Unsang libro ha? Kaya akong isulat. Ipa-research na ko sa akong mga kauban. Unsang libro ha?
Okay, Asa world history. unsa? World history? Oh. Usa world history, sunod dapoy isa Di, diri unsa? daghan. Unsang world history ayaw daghana una, kadtong una. Daghano na to kay para Ate, sigurado dun. ay sa wa pa gani kakahatag sa usa. World history unsang world history ha. Katong si Constantine mo ay nagtukod yod og doktrina. Oh, yala. Ambe, Siya nagtukod sa Domingo ha. be. Oh. Putdan kag to oras Brad. Wa kakahatag. Sige. Sige, ihatag na sa imong kuan lang. Ina may gumani ato. Oh, sige. Imo nang barog. Okay. Daghang salamat sa inyong paglantaw ha. Ang ako ani I know nga ikaw dre nakadalo na jud ka sa kamatuoran sa Biblia. Ang akong purpose ani ni atubang ko nimo ang imo mga audience para ma-open pud lang ang mga mata ba. Inconsistent ang pahayag nga dili katindog sa pulong sa Ginoo ang inyong pamatuod. Objection Ngano? Brad. Tesa, objection sa gamay. Ano Bisag objection unsa, man nga? bisag unsay atong pagpamatuod basta kay ang tema maora ng tema ha. O lagi ka gubon gali na akong inconsistent. Usa na magkadili magkabukuan. Di mo kabu. Sige. Dayon. Di mo bang musikat ko. Dili. Inconsistent. I-stop dire. I-stop Ah. basta nay kuan. Sige sige padayon. Inconsistent ang pamatuod nga dili kayang mo pamatuod sa pulong sa Ginoo. Digto noon mo pamatuod sa sinulat. Daghan pa ko pangutana, may untag napay second round gali. Kay ako pangutana diha na po no. Inconsistent gyapon ang tubag anig ambot og tubagon nga kanus gisulat ni Saidi ang iyang libro og asa siya nagbase nga mga dokumento basin og iya ra pong gibana-bana diha sa Mateo 16:18 niya ning conclose ra pod siya. Kanus unya diha kaninto anang late kaayo nga kuan. Late kayo nga mga libro. Dili tas Biblia doktrina atong basihan kay pagsunod manis pulong sa Ginoo. Mo na ngamingon ko inconsistent ang iyong pagpamatuod kay diha mo nituan ang ulahi kay nasulpot nga mga libro. Sayunan kag dili na sa 12 to 19 century na mga libro. Excuse gamay ha kay basic emergency kay sige tawag. Hello. Patay. Sige. Mao na siya nga moingon ko inconsistent. Dili siya gitawag og spiritually valid. Kay moingon kag founded by Jesus Christ nagpamatuod mga tao ra po dili mismo si Kristo. Apiki man ang ingon kag uyab mi unya wa pud ka ang kunang uyab sa imong gangkon. Ana man na. Dapat pag ingon ni Kristo nga kining moingon unta si Kristo nga I will build my Roman Catholic Church. Gawas dinhi wala na iba. Ana ba? Wala man. Ang giingon ni Kristo Mateo 7:20 maila nimo sila pinaagi sa doktrina. Maila nimo sa bunga. Unsa man ning bunga? Mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang panudlo ni Kristo, Mateo 7:21, dili tanan nagtawag na ko Ginoo-Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Nga sa langit, kabubuton malagi sa amahan. Unya karon giangkon sa inyong simbahan nga giusab ang kabubuton sa amahan, ang napulo ka sugo, kay ang katarungan sa Hudiyo na daw. Naaday giingon nga sa Hudiyo nga Genesis, wa pa man ay Hudiyo. Ana ba? Mo na nga ang sure nga makanto katurang nagtuman. Unya kay apiki man ang truth church nagangkon karon nga RCC wa man nagtuman. Amo na inconsistent. Sunod nga pahayag nga dili kabarog biblically ang RCC nga truth church tungod kay gidungagan ang Biblia tradisyon. Libro. World history. World history. First and second century. Only Bible, Old and New Testament ang gibasihan sa mga Kristiyanon. Pero after 5th century, gidugang sa Romano nga simbahan ang mga tradisyon nga giingon nila
nga balaan daw pero gawas na sa Biblia. Oh, klaro Excuse, kayo. Brad. Excuse. Oh, sa excuse. Ang imong mga gisgutan, dili man mo deny sa akong gipamahayag. Deny Deny, oy. nga dili si Kristo may nagtukod. Naghisgot Dili naman si kag Kristo. mga tradisyon. Dili La- si Kristo kay Lahi- premise mo kung deliberation. Dili man na may tema. Maghisgot Tima na na yun, nag-premise. ta. Kansot lang. Nag-premise man ko sa akong deliberation kay Sige, gitawag pasagdan ka og premise. kinsa may nagmugna ani mga doktrina ha. From Constantine. Giusab ang doktrina hantod 4th, 5th century nagdugang-dugang na ang mga doktrina. Unya karon, giangkon nimo nga si Constantino nag-build og simbahan. Basta mo build gali kag simbahan, unya naa po kay doktrina, ikaw ang founder. Unsa may giingon diri? Constantine built churches use Christian symbols on coins and the Sunday a holy of rest of unworship. Oh, kuyaw kay ni Constantino ha. siya nagpanday sa simbahan ninyo. Siya po'y naghimo sa inyong doktrina. O dili si Kristo. Kay ang simbahan ninyo di si Kristo nagtukod. Unya ang inyong doktrina po dili si Kristo, si Constantino. Asa magkakabasa di sa Biblia ang nagsugo si Kristong balaanon ng Domingo alang sa bag-ong Kristohanon, wa man. Ingon man siya nga gitawag og kining ang kabubuton sa amahan maoy makasiguro ra kadtong langit. Daghan pa jud ko pangutana rin mao nang isa ka oras, isa ka adlaw inistoryahay nato. Perti daghan na pa kay ang akong pangutana kining si Constantino nag-build up og churches. Unya nganong ingon man mo si Kristo nga ang inyong doktrina wa man gitudlong Kristo. Dapat ang founder siya'y manudlo. Murag si Juan ba si Manalo ba nga si Manalo ang iyang doktrina iya siya'y gitawag og originality. Dili Diyos si Kristo. Si founder. Kami kay ingon mo si Ellen White founder, igo ra man nakakaplag kay wa may doktrina kaugalingon si Ellen White. Sunod ra mas pulong si Ginoo, nanudlo ra pinagis pulong si Ginoo. Excuse, Brad. Ayo nag Ellen White usa may labot ni Ellen White sa atong tema. Wa man ilabot. Lakbit ra man kay. Sige gyapon kag Example man na dre. Di example naman ba? Ginamit akong example si Manalo kay founder siya sa tinuho ang iglesia. Excuse Wala gyud ka mutat sa akong gipamahayag. Wala gyud ka mutat. Ning tatsoy. Kana bang Unsa man giingon? kana bang dili man doktrina atong gisgutan ani. Kining organisasyon. Di man mabuo dre ang organisasyon walay doktrina. Mahitabo. Dili man, pero dili na mo'y tema. Tesa bra, dili na mo'y atong tema. Ang ako, nagpamahayag ko, nga sigon sa kasaysayan, kining organisasyon or ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili po naghisgot sa mga doktrina panudlo. Mo'y tinukod ni Kristo, mo na naghisgot ang mga ilin mga ito. Tesa bra, ako na po. padayon, iigo sa tema. Ako na po. Ikaw, pare man ka, generally speaking, pag mahisgot kag church, langkob diha ang doktrina. Kay general speaking man ang church, true church. Lisod man po kayo, masigir kag igog true church, wa kay doktrina, wa sulod ang imong simbahan. Wala gipalig-on. Ato nang klarokon. Mauday nang moingon kag di mahuman kay wala man nimo specific. We are specifying this, the organization. Kanang mga doktrina, lain na po ng tema. Mao day nang di nimo masabtan kay ato man ang tema. Dili ka kasabot sa kuha. Di po ko kasabot nimo kay ang imo hawa may sulod imong ipabarog. Bot pasabot nga blanco ba? Di man na pwede ba exam ka blanco. Imo ra man ang hunahuna Brad kaysa imo ra nang desisyon, imo ra nang gisudlan ako ang church, Dre. Kadto lang. Gisudlan ako ang church nga imong gipanday. Butlan ako doktrina. Kaysa Brad, umaghisgot kag mga doktrina, kadaghang doktrina manggod di na mo'y maigo sa atong tema. Daghan lagi. Mula nga maghisgot ang truthers mahantang tag akong challenge nimo maghisgot ta hinambog man sa nang sa kaadlaw atong yung kuan nga specific kaysa specific ta sa usa ka grupo. Anang grupo? Unsa nang grupo ka? Mo na i-deny ang akong gipamahayag, ayaw paghimog laing pamahayag kay imong
papel ang pagbungkag mas akong gipamahayag. Oh, napa rin world history oh. Padayon nun ako kay imo mga isang taon. World history oh. Oh, the encyclopedia. Ingon rin oh. The church was founded within the Roman Empire. The Edict of Milan 313 RCC. Ah, klaro. Subay na dun estima. Kanang excuse Brad, pwede Ha? ihatag nimo ang libro, unsang libro hagyod? Oh, Unsang world libro. history ha. Ihatag ang tanan. Volume 2 Catholic Encyclopedia. Oh, world history. Katong world history ba? World history o gitawag og Catholic Encyclopedia Di, kay ay, kini Catholic Encyclopedia di history di. Di ba world history lahi man ang Catholic Encyclopedia ug world history. Oh. Unsang world history akin sa writer? Dire Ay, sa ay, gitawag ang akong nalito world history pero gitawag ni ano Catholic Encyclopedia. Unsa man Catholic Katolika? Encyclopedia di ijo ni mamakak kay inyohang libro Catholic Encyclopedia. Uni aglangko po ni sa world history ngano ingon magkakuan nga labot naman ni sa world history. Ang magbantay Kaning ko encyclopedia. kay naday malitok nimong di mao ang imong gipasabot. World history pero Dili kay Catholic labot Encyclopedia. Oh, labot na ni kay kalabot na world history naglang ang Catholic Encyclopedia nagsaysay ni sa world history po. Oh. Tara, Unsa? ang Unsay imo confirmation unsang libro ha mo na ang gitawag og klaro. Pero kung ingon ta world history, generic speaking gyapon na siya. Kaya no, the church was founded within the Roman Empire. Edict of Milan 313. Oh, lataw ka klaro ana. Si Kristo rin nagtukod niya dili si Constantino man lagi di kay si Constantino may gitawag og emperor aning gitawag og 313. Oh, mo na nga guba kayo. Mo na nga si Constantino nagtukod pag doktrina. Mo na nga ang doktrina ang simbahan lagi nagtukod si Constantino og simbahan sa Jerusalem. Iyang ipangugbukan tong mga namatyan ni Kristo. Daghan pa tong ipangugbukan niyang simbahan kay para makailad ba? Makailad. Makaingon ang mga inosente nga si Kristo joy nagtukod si Kristo. Si Constantino. Nya na pa history diyo gipatay ni Constantino. Wa joy ayon ni Constantino nga founder sa RCC. Kay nagpatay niya yung asawa. Oh, mo na nga sakit man ni kamatuoran na pero kini founded man jud kay siya may nagtukod kung imong sabton Constantine built churches and command Sunday is the rest day. Oh, lisod kay ning gitawag og i-deny pa ni nga si Constantino klaro na kayo nga founder sa RCC. Niya si Kristo may ipasangil basig mao ni kamatuoran nga giingon nga anti-Kristo kay magpa-Kristo-Kristo nganong ang kuno man yung Kristo nga wa man mo nagsunos pulong ni Kristo. Mo na siya. Oh. Naapa diha. Council of gitawag og 325. Sige. Na siya. Siya po na nagpatawag og council. Mo na nga ingani. Murag giganahan naman mo paminaw sa ko niya. Di wa na oras. Oh, napa builo pa ko. napay oras? 33 seconds. Napay 33 seconds. 33 seconds. Daghang salamat sa imong mga viewers diri. Ang akong purpose ako ang ginoon naman jud hikap nimo pero basig napay mga gitawag og abli Di, kasing-kasing sa pangutanan imong followers. Sakto Di na. napay 30 seconds. 30 seconds. Oh na. Okay. Vamos na. Salamat kayo, Brad Julito. So, ang akong unang pangutana kay ni supak man ka nga si Kristo mo'y nagtukod sa simbahang Katoliko. Romano Katoliko. Oo, tinukod ni Kristo. Kining mga society kiring sa encyclopedia nga nagsulti nga tinukod ni Kristo ang simbahang Katoliko. Unsa may mayong buhaton, mas tuuhan ka nako og kire. Tuhoy ang Biblia dre. Ang akong pangutana, tuuhan ba ni o dili? Yan na tuhoy ang Biblia. Kaya ako dito Ang akong pangutana, namakak ba ning atong ebidensya diri nga mga libro? Oh, kanang spiritually lying kanang gitubag nako ni spiritually nganong ngong spiritually lying man na. Tungod kay wa sila nagbase sa Biblia. Ilahang tag-antag ana ilahang kuan tungod kay sila impluwensyado. Sila na magbuot-buot, wa na nagsumikat sa pulong ni Kristo. Spiritually lying. Asa mabasa nga nagtagna-tagna lang ning Royer Encyclopedia, for example. Nagtagna-tagna lang.
sumala Tagay kong tungod ebidensya. tungod sa mga Mangayo ko nimo. Tesa, ay sa Brad. Hmm. Pwede mangayo ko nimo og ebidensya nga kining mga libruha like Grolier Encyclopedia kay international nagtagna-tagna ra. Na ba kay ebidensya diha? Na Wala. ebidensya. Asa Na man? ebidensya. Pwede mo Matthew ihatag? 24:24 manungha ang mga bakakong propeta og magdala sa ngalan ni Kristo. Oh, Sa Brad. itubag man ko. Nganong giangkon man niya, giswat-suwat man niya diha unya napay isa Grolier diha nga pari ra po'y nagsulat obispo ra pod unya angkon-angkon niya. Mao na nakatumanan sa Matthew 24 ebidensya na nga natuman gayud ang panagna ni Kristo. Spiritually natuman. Sa ato pa Brad, karon di nakamutuan ning Grolier Encyclopedia o kaning mga history. Di nakamutuo. Yes or no? Tinuod ni Kristo kay wa man sila gibasihan sa Biblia spiritually di ko mutuo kay wa man sila nagbase sa pulong sa Ginoo. Ila-ila lang. Labaw pa kunuhay sila sa Ginoo kay akong tuhuan. Okay. Niingon ka nga si Constantino nagtukod sa Roman Catholic Church. Oh. Bot ba ipasabot nga sa wapas Constantino wala pa'y Roman Catholic Church? Wala pa gyud kay ang unang Kristohanon gikan man sa Jerusalem wa pay gitawag og kanang Roman Catholic Church kay si Pablo padung pa man sa Roma. Mo na nga wa pa gyud. Sunod pangutana Brad. Ni ako'y libro karaan kayo ni murag magwang pa ni sa SDA. Ancient and medieval history, no? Gingon dire nga Constantine supported Christianity. Unsa may mo pagsabot aning Constantine supported Christianity? Siya nagtukod o nisuporta lang siya? Kanang pulo nga twisted in negative side giwala kay ang negative diha si Constantine ning sulod sa Christianity aron ipasulod ang paganong doktrina nga wa nas Biblia. Iyahang gipatay dayon ang supak niya kana day idik of Milan nga gi-declare niya ang Domingo isip adlaw ipapulay sa Christian o sa pagano. O niya wa man gisugo sa Biblia. Mo na nga gitawag twisted gamay na ay half truth kay sa tinuod Christianity sukad sa sinugdanan sumala sa inyong librong 10 commandments early Christian observe Sabbath on Saturday. That's why nga lig-on kayo ang mga Sabbath keeper mo pamatuod sa true church. Kana twisted gamay. Niingon man ka nga nisulod si Constantine sa Christianity. Buti pasabot nga diha na Christianity so pas Constantine. Normal. Christianity pero dili Roman Catholic. Ang akong pangutana, unsa man tong simbahana? Christianity nga Sabbath keeper. Adi, ang akong pangutana, unsay nga nato simbahana? Sumala sa buhat 11:26 Christianity dili Romano Katoliko unya ang Christianity Sabbath keeper. Okay. Ang akong sunod nga pangutana Brad kay si Constantino ningon man ka mo'y founder. Mo'y founder. Nasabtan ba nimo unsa iyang gitukod ang organisasyon o ang mga simbahan? Sabtan gyud. Ang akong nasabtan diri nagtukod siya mga simbahan o nagtukod pod siya og organisasyon aron motuo sa iyang doktrina. Patyon gali niyang di motuo sumala sa mga ebidensya diri. So sayunan ka ang iyang gitukod mga simbahan o niya aron mosulod ang mga tao gisudlan niyang doktrina aron motuo ang tao o niya ang di motuo patyon niya. Kuyaw kay ni nga tao. Ganina Brad, sa akong pagpaminaw, wala gyud ka makahatag og ebidensya kinsay magtutukod sa Katoliko niyo kag si Constantino pero wa ka kahatag og libro. Unsang libro ha? Unsang libro ha? Kanang siya nagtukod sa Katoliko kay kini Katoliko gikan pa ng Ignacio diha na Catholic Church. Roman Catholic ba atong hisgutan diri? Dili man ang Katoliko rang. Di sa manggikan ang Roman Catholic Church. Gikan ang Romano Catholic Church? Di sa gikan. Gikan sa pagano o gikan na sa Christianity. Unsang libro ha nimo mabasa na? Ang Roman Catholic. Tagay kog libro. Tagay kog libro. Tubag ba pabinaw? Naro. Gitawag og naro. Nara. Catholic Encyclopedia. Gibasa bitaw nako. The Roman Catholic Church was founded within the Roman Empire. Edict of Milan 313.
gitawag og Catholic Encyclopedia volume 2. O gusto kag libro? Na libro. Na libro inyo ang libro. Murag tagsahon na kay ni karon, mamalit ko ani karon nagali manghatag oh. Grabing gwapuhan nga libro dre, butugan sa tinuod dun, naro. Pero aga kong pangutana Brad, sige lang kay ang sa inyong pagtuo ACFSDA ni supak man mo sa Katoliko. Doon na ba mo Romano Katoliko. Romano Katoliko. Si Ellen White nga mo inyong ni leader, doon na ba siya ay libro nga nag-ingon nga ang Katoliko tinukod ni dili ka ang Kristong tinukod? Ay, daghan kayo kung dili ka Kristo. Pero gawas naman sa topic, pero gusto ka pitindaghan na the great controversy. O sa si Kristo. page Brad sa page na great controversy. The great controversy ana magkadihan no. Sa page. Ang the great controversy gitukod ang Romano Katoliko. Isa Brad. Page. Tantaw na to ha. Tantaw na to. The great controversy. Basta kay diha ng libro ha, tinukod ni Kristo. Wa ka katuod. Wala kay dili imperado ang libro karon. Mao na nga. Gawas na sa nga ako karon matud-an na nga ang Roman Catholic Church gitukod founded within the Roman Catholic unya within the Roman Empire dili sa Jerusalem, klaro ano. Catholic Encyclopedia nagsulti. Ang sunod na kong pangutana Brad kay nisupak man ka sa mga libro nga akong gi-present ato nang sabton karon nga kining mga libro baka ko ni kay wa man sila magsulti tinuod baka ko spiritually lying kay kuan man na siya spiritually namakak sila tungod kay wa man sila nagbasa sa Biblia ginamit nila ang ngalan Kristo katubanan sila stagna sa Mateo 24:24 nga manungha ang muni nga Kristo mag-angkon nga ako ang Kristo daghan ilang pasalagon bisan pa ang mga pinili. Amo na katumanan na mga libro ha, spiritually. Ang akong sunod nga pangutana Brad. Unsa may imong ebidensya nga spiritually lying ni sila. Wala sila magbase sa ilang research. Pananglit si Saide Biblia nga usa ka inilag yun. Giila siya nga bantugan siya diha sa natad sa kasaysayan. Ug ang Grolier Encyclopedia nga giila sa tibuok kalibutan nga Book of Facts. So but pasabot nga di gihapon natutuhan? Yes or no? Ingon si Pedro. Buhat 5:29. Excuse me Brad. Yes or no? Ginoo kay sa tao. Ako sang pagkuanon. Yes or no? Namakak ni sila dili natutuhan? Yes or no? Yes, sumala sa Biblia. Okay. Kay ang Biblia naghisgot nga Mateo 24:24 mutungha ang mag-angkon nga ako ang Kristo niya. Karon giangkon nga founded by Jesus Christ. Lipat-lipat lang. Sunod, ingon si Pedro, 5:29 sa buhat, mas tumano namo ang Ginoo kaysa tao. Tumano namo na si Saide nga tao ra man na. Unya ang Ginoo may amon tumanon kay mismo inyong libro nag-ingon nga ang mga Sabbath keeper ang makili Christian. Mo na nga di jud na namo tuhuan si Saudi in terms of spiritual. Sa ato pa bakak gyud ning iyang gisulti. Bakak. Gitawag na siya og ay bakak ko'y tinuod. Sa ato pa bakak ning iyang gisulti, dili gyud siya angay dawaton. Basta kay moingon siya founded by Jesus Christ ang Roman Catholic Church, baka kay mas lig-on ni inyong encyclopedia Catholic Encyclopedia kay ni Saide kay Catholic Encyclopedia. Gitaytulan na jud ni sa inyong relihiyon. Mo na nga magbangga mapod og gitawag og uyunan nato na si Saudi nga ang inyong encyclopedia nga Katoliko. Nag-ingon man dire nga natukod na mo diha sa Roman Empire. Pero ang ako sunod pangutana, nasabtan ba nimo nga ang gipasabot sa Catholic Encyclopedia, that is the local churches, dili na mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo? That is the local churches. Nasabtan ba nimo nga mao na ibutang pasabot? Local churches dimension re. Kay ingon man re, the church was founded within the Roman Empire. RCC.
Ang ako pangutana sa imong pagsabot, is it the universal church nga dili lang sa Roma? Kay ang simbahan nga gituko ni Kristo dili raman sa Roma. Nasabdan ba nimo mauna ang local church sa Roma? Kanang sa gitawag kang Kristo, pero kanang Roman Catholic Church diha man sa Roma. Ang tawang doktrina gikan sa Roma, dili gikan sa Jerusalem, kay sa Hudiyo ra kuno. Mo bitaw na inyong katarungan nga di ta motuan nang sa gitawag og Jerusalem, kay sa Hudiyo ra na. Unya himo taga-tuang Christianity gikan sa Roma na. Amo na nga gikan sa Roma na inyo ha, dili gikan ni Kristo diha sa Jerusalem. Sa to pa ang simbahan sa Roma dili kang Kristo. Kana Roman Catholic Church dili kang Kristo. Pero katong gipangpatay ni Constantino nga mga sabat keeper o katong di motuo siyang doktrina nga motuo jud sa Biblia, mao toy kang Kristo. Asa may grupo dito ni Kristo? Unsa mang simbahan na dito sa Roma ang grupo ni Kristo unsay nganto? Oh, sa pagkakaron? Oh. SDA ba? Oh. Na mga Seventh-day Adventist dito, na mga grupo ni Kristo dito, Seventh-day Adventist. Karon. Okay. Sige na Brad. Okay na ang time. Wala ba na may oras or 20 minutos ngutana, lami mo kay nga. Gusto na po ngutana. So ikaw rebuttal na Brad. Okay, ako. 5 lang siguro, 5 minutes na lang, 5 minutes kay aron di kayo dugay. Okay. Higala igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang atong higala dili ni siya personal nga bangi, kundi personal, kundi historical ni siya spiritually nga pakigbangi kay sumala sa Episo 6:12 padong 17. Wala kita nakig-away sa dugo ug unod. Bot pasabot wa ko nikig-away ni Darwin Gitgano ni Father Greg. Tungod kay kini battle ni siya spiritually. Ikaw ug ako gipakamatyan sa Ginoo, mao na nga tun-an nato mas tumano nato ang pulong sa Ginoo kay sa mga encyclopedia nga dili gali palahubog galitan ng mga tawhana. Mao na nga dirita sa Biblia kay sumala sa 2 Pedro 1:21 minanduan sila sa balaan nga espiritu. That's why mga higala nga mahimo lang kang espirituhanon nga tao kung bugat nimo ang pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Kay kung bugat nimong encyclopedia, gitawag ka og kalibutanon kayo nga knowledge ang imong gipadako. Kay gitawag man na siya og kalibutan versus spiritual. Mao na higala nga nangutan ako kaginina kung makabarog ba ang doktrina o ang simbahan kung way Bibliahay. Makabarog pero kuhaon pod ang gitawag og encyclopedia, di na pod mosugot ang atong amigo kay di man jud makabarog based sa kinaiya doktrina sa simbahan sa Romano Katoliko, di jud mosugot. Pero ang Seventh-day Adventist igo ra man gud mini sunod sa pulong sa Ginoo, makabarog jud kay ang true church generally speaking na siyang naay sulod nga doktrina nga gisunod. Dili man pwedeng magpamatuod kag true church nga wala kay doktrina nga gisunod. Mao na nga mabuo ang organisasyon tungod sa mga gitawag og unod niini. For example, naay kooperatiba dire. Kooperatiba lang pero walay sulod, walay mo pamimbro. Mao na siya nga Seventh-day Adventist ug maghisgot kag church kinahanglan sudlan nimo doktrina. Ang pangutana higala igsuon maglangko ba o kang Kristo ba na siya nga doktrina o hinimo lag tao. Ning dagsang ang daghang relihiyon karon tungod kay binuhat-buhat sa pagtulun-an sa tao ang ilahang organisasyon gisabot-sabot og ila. Bot pasabot sumpaki sa Biblia galapas. Pero ang tanang tao mutuman sa pulong sa Dios, musunod, mo implementar. Ang Romano Katoliko musunod sa Biblia. Dili mo ingon nga sa Hudiyo na, dili ta na. Mahimo tang maghiusa. Pero samtang ang Romano Katoliko dili musunod sa pulong sa Ginoo, ang Seventh-day Adventist kanunay magsunod, unya kanunay ni siyang magdiscuss, pero dili personal bangi. Ako makita sa comment section suko na kayo murag muulbo ng kaspas sa mga komentator, pero hibalo ko ang akong amigo nga pare, usa ka professional, buutan, unya napoy gamay makita nako hambog pod normal man na kay ko hambog gali isip tawhanon. Mo na nga ang ato nini mga higala nga pag inampuay lang nga magpaubos ta di sa grasya sa Ginoo. Ang akong mensahe alang kaninyo higala, kanatong tanan, dawaton nato ang pulong sa Ginoo kay mubarog tang lig-on diri. Pero diha ta sa encyclopedia, mahog jud tag ma-scam diha kay di man na spiritual. Wa po na di man po nakabasis pulong sa Ginoo. That's why nga nangutana ko kaginina nga tinuod ba ning gisulti ni Saide
nga gipangpatay sa Romano Katoliko. O di po tubagon ni Higala Greg. Tungod kay nasayod siya kung tubagon niya kamantas madayon ang simbahan na. Napagali diri nangayog pasaylo ang Papa ana na sa daghang balita gituo man na niya ang palusot ana ang mapaubsanon kay nangayog pasaylo dili guilty ang tawo mangayog pasaylo. But pasabot nga naay mga kaagi pero giangkon man na. Naay mga libro diri kung napay mga oras gipangkuha ang mga kabtangan sa Santo Papa Pope Gregory gipangkuha ang kabtangan ang dili mo tuo silang doktrina. Mao na nga ganahan ko ning libro ha. Kamong Katoliko pamalit mo ni. Kay naay nagtug-an diri og tinuod o niya na mapoy mga pag-claim ding Roman Catholic founded pero ang kasaysayan dili gisulti nga gipangpatay sa Romano Katoliko ang di mo tuo nila. Mao ni siya nga mga libro. That's why nga dili ni siya pagpasakit kun dili pagsulti lang jud tinuod. Mahal tayo ng Panginoon. Ang Dios ay maghari sa ating isipan at puso. Mahal tayo. Akong mensahe sa akong mga higala nga mga RCC. Ayaw kayo nyo personal. Gihigugma tamong tanan, gihigugma po mo sa Ginoo. Magminahalay ta. Napay balita dito. Balita. Alisod magaya ni og supako na to. Atong oras napakoy mo nag 1 minutes ba? 2 minutes? 5 minutes ba? Napakoy 2 minutes, di ba? 30 seconds. 30 seconds. Panamilit, salamat sa higayon nga gihatag sa akong higala nga si Paring Greg. I love you, higala. Handom na to, magkinit-anay ta sa langit. Hanga to, mag-inapuay ta. Pero kami, nag-strong nga musunod sa pulong sa Ginoo kay hukman mata sumala sa pulong sa Ginoo. Kamo pod, nangimbitar mi nga musunod ta sa pulong sa Ginoo. Dalay ko ng Dios. Mayong gabi, natong tanan. Good night, everyone. Okay. Daghang salamat, Brad Julito, ang atong gikadayalogo. So, musugod ko sa akong ribatal. Maigsoon, kung naminaw mo, ang atong igsoon nga si Brad Julito, nitipas, nilihis sa atong tema. Ano man, ang akong tema, akong pamatud-an nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo, mao gining Romano Katoliko. Unya akong gipamatud-an sa mga libro with title and with page, nakita gyud nga niingon nga si Kristo mo'y nagtukod niini. Ang atong igsuon, doon na siya po'y mga libro, pero why usa nga nahatag nga page. Mao nay problema nga nay world history pero Catholic Encyclopedia, makaduda sad kay wa man gyud siya makahatag og unsay tinuod nga libro diri. Ang ingon ko bisag usa na lang, wala siya nahatag. Mao na nga lisod po kaayo nga adto ta mo tuo sa why librong napakita og unsay page, unsay title. Kining ato na agyod. Unya sa at the end ingon siya nga bakak ni spiritually. So mas para niya nasayop ning mga writer dani. Iyang gi-diminish ang credential ni ining atong for example si Dr. Sonia Zaidi. So mo na nga mao ni delikado sa atong panahon maigsuon. Moingon sila Biblia kuno, Biblia ra. Maayo man ning Biblia ra kay pudi ra man angkon-angkonon. Mao na nga daghang tinuohan tungod sa Biblia lamang. Ang kita gibalansi nato Biblia plus historia. Ay kinang history mga libro gyud nga kasaligan. Niingon siya nga si Constantino kuno mao'y nagtukod sa Katoliko. Roman Catholic Church. Dili na tinuod mga igsuon, wala si mo basa og sakto nga kasaysayan, no? Unsa may nahitabo ni Constantino? Si Constantino supported the Christianity. Una dili tinuod nga nagtukod siya og doktrina. When Constantine declared ang iyang gibuhat, gideklara niya sa imperyo sa Roma ang Sunday nga maoy Sabbath rest kay mao man gibuhat sa mga Kristiyanos. So gitwist niya, siya ni twist, no? Ang gingon diri Constantine supported Christianity. Unya gani gideclare gani ni Theodosius ang sumusunod ni Constantino. Si 16 years after the death of Julian, Theodosius the Great, Kristiyano na ni, a vigorous champion of Christian faith, became emperor. He issued edicts against pagan worship. No, wala na pagan worship and established Christianity as the only legal religion in the empire. Gi-establish niya sa empire.
Pero ang Christianity na sayod nga gikan na sa Roma, aw gikan sa Jerusalem. Mao si San Pedro dito ipatay ug ang mga apostoles. So gitwist nila ang history mga igsoon. Pero ang asa may pinaka-weak ni Brad Julito, wa gyud siya ka-deny, wa gyud siya kahatag og saktong ebidensya. No nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo kining Roman Catholic Church miabot didto. Unya wa siya kasabot sa encyclopedia, Catholic Encyclopedia, siya may ni-interpret. Una ako kay pari man ko, mas nakasabot ko sa Catholic Encyclopedia. Ang buti pasabot nga gitukod ang local church sa Rome. Kaya ang mga churches sa una, Rome, Antioch, Jerusalem, oh, Constantinople na mga ingana, mga mo na mga simbahan sa una. Wala siya kasabot. Ang gitukod ni Constantino dili bag-o nga grupo. Nagtukod siya mga simbahan katong mga basilika. Gani na gitukod panahon ni Santa Elena with Constantine kanang gitawag og Saint Helen na basilika diha sa Nativity Church. Ang church diha sabto na basig ag building na mo gipasabot. Dili ang grupos katawhan. Kay ang katawhan usaray simbahan nga gitukod ni Kristo miabot sa Roma. Mao na sa Roma 1:8 ang Roma gitawag aron mahimong balaan. Sinayop nila pag-ingon nga ang Roma napagano ang Kristiyano. Mao na nga gipangutanan nako naabay gisulat si Ellen White nga tinukod ni na nagtukod nga dili si Kristo. Naatay great controversy. Nahadlok siya mohatag og page. Niingon nga wa kay balo. Imong libro, wa ka kabalo. Mao ni ang libro sa atong isde. Mao ni makaingon ko Brad. Ni agyo koy nahadlok ka kay nangita man ko sa page. Kadungog ba mo nga dunay page gihatag bisag usa? Mao nay palpak sa atong igsuon. Mahinaot ko ni Brad Julito nga ipaubos ang iyang kaugalingon sa pagsimba sa kamatuoran, no? Wa gyud siya, wa gyud makatandog sa atong gipabarog mga kaigsuonan. Mao na Brad Julito wa pa ta mahuman, kundi pa ta magpadayon. Ayaw isipa nga nahuman na ta. Mao na nga ag ikaw muundang na siguro ka. Maghisgotag katong tema na pod kanang lain nga mga tema. Okay?